Kani nga video para nimo ni. Ang atong kinabuhi diri sa kalibutan dili permanente. Mong ayaw usiki imuhang panahon sa puro reklamo, kasuko, kalagot or pagmahay. Kung puro kasakit ang imuhang naagian, kalinti na to. Kinahanglan nimong mag-move on. Ayaw tuguti imuhang kaugalingon nga magstay gihapon ka sa mga nangagi na. Kay kana bisan unsaon pa nimo dihag kasuko, ang nangagi dili na gyud na maibalik. Kinahanglan imuhang buhian ang mga masakit nga imuhang naagian para makaabante ka diha sa imuhang sitwasyon. Hinumdumi, life is short. Ayaw usiki imuhang panahon para diha sa mga kasakit nga imuhang naagian. Ayaw bitbita ang mga kasakit nga makapabug-at diha sa imuhang dughan. Buhiin na para gaan kaayo imuhang paminaw ug magmalipayon ka sa pag-abante diha sa imong kaugalingon. Usahay sa atong kinabuhi, dili nato malikayan mapungot kita makahinumdom no sa mga tawo nga ilahat ang gidawog-dawog sa una. Kana bitawng naa kay parente, unya imbitahon ka nga naay kumbira dito sa ilaha, unya ikaw excited pud ka kay lamian ang pagkaon. Unya himuon ra ka didto nga tagahugas og plato. Unya dili pag yung kapakanon og tarong. Ang ipakaon nimo katong pagkaon nga walay lami. Unya ang lamian ipakaon sa mga higala nila nga dili nila kadugo. Nga mga arangan man. Unya ikaw nga kadugo nila himuon ka nilang ulila. Unya maayo kayo sila sa laing tao samtang ikaw kadugo nila gihimo kang ulipon. Napoy ubang parente hambog kaayo moingon nga paeskwelahon ka. Unya ang ending himuon ka nilang ulipon. Unya ang sakit pagyod dili ka pakanon og sakto sa oras. Daghang mga trabahong ipahimo sa imo. Lait-laiton ka kay ubos ra kayo kanila. Unya maayo kayo sila sa laing tao. Unya ito pa saklap, dauton pa kanila. Sakit kaayo no kung makahinumdum ta. Pero kinahanglan atuan ang kalintan tanan para dili magbug-at atuang dughan. Mag-focus ta sa pag-abante nga magmalipayon ta. Buhaton nato ang butang nga makapalipay nato. I-maximize nato ang kalipay. Buhata ang butang nga maayo. Para nimo samtang buhi pa ka. Hinumdumi, life is short.